Makahuman lang nag-eskwela pohon akong anak si Ronron. Makalingkawas na yun mi sa kalisod. Sa karon hinay-hinay lang sa mig-aginod. Kutob nga maanod. Ug ang problema amo nang masugnod. Tanawon sa akong mga panganod. Si Papa sa uma. Manangis ako kay muskwila nako. Pa, mong anak muskwila na. Ay, maayo dong. Ipadayon lang na imong pag-eskwela. Kay pohon, makaginhawa rata. Basta pagtarong lang yun. Di lang sa ka magchika-chika, di lang sa ka magkuanha, uyab-uyab. I-priority imong mga ballpen o lapis. Ang imong mga papel o ang imong mga krayola, ang pingi intaw na. Ang imong payong, gidala nimo. Pa, nanay diri sa bag. Pa, nagbalo na pod ko. Gitiwas na ako tong isa ka bukbulad. Sige na. Maayo kay imong nakita ng isa ka bukbulad. Magkamatis na lang pugkog soka. Luuyan ni mo pa, oy. Imbis ikaw mo kaon na tong isa ka bukbulad, kay ikaw na itarbaho. Okay, Renat. Anad ako sa kamatis. Kay imong mama sa una nabuntis. Tungod sa kamatis. Pa, Picasso na lang ko ni imuhan ning katunga, 50-50 ta. Ayaw na lang nak. Lupoy ra baya na. Gamay ra kayo, alanganin. Sige pa, basig malit na ko, madto na ko. Sige nak, amping ha. Pasensya kayo, wala kay balon karon. Okay ra pa, mga ira ko sa akong classmate. Amping ha. Aluoy sa kong anak. Lupoy ra tayo sudan. Sige lang. Asa ra man ang sudan kung makahuman. Lah, na ako'y nalimtan pintakasi bisos eskwelahan ron. Tusok Papa para makatambong. Pa, sinsa kayo kinibalik ko. Oh, wala may klase? Nakalimot ko pintakasi sa eskwelahan. Pwede na dili lang tambungan kay napabay ko'y trabaho. Ug di ko mo trabaho diri, wa na tay lungagon ugma. Isa na lang kagantang to atong bugas. Pa, okay ra manggod pero may nusa manggod among grado pag di ka makatambong. Mao ba? Ing na lang nga sunod na ko mo tambong kay napa ko'y limpisaon. Luuyan ni mo na ko'y ikaw man siguro may way ginikanan sa iyong eskwelahan. Sige lang, pasabta lang imong kuan, maestra kay kanay mong maestra ikaduha man na nimong ginikanan. Ing na lang nga busy imong amahan. Mutungha ra ko puhon ng eskwelahan. Sige pa, pwede raman sad ako mo tambong dito Sige na. Pag-amping diha ha, bagnot pa kay nang dalan diha. Lakaw na, kay malit ka. Pero pag mahuman ko ni direct media diha, pason ti ka dito. Pakita ko sa imong maestra. Ipakita na ko nga garantisado kay kung pa-eskwela nimo. Proud kay ko nimo, lakaw na. Sige na, para malit ka. Sige pa, late na gid ko, tama ka. Ato na ko. Hindi nga away. Asa ka ta si Rondro no? Kita ang to bata, abi sa bayong kutog laag karon ba. Oy pre, asa ka? Eskwela ko pre kay education is key to success. Kasi basa bata na pre. Lahi adyo ni basa maka-eskwela ba. Ito pre, tarong ko eskwela kay para sa kaugmaon. Pre, absent sa karon. Sabay ta ba? Asa man ka pre? Pre, ligo tag sa pa ba sa island hopping. Pre, unsa nang highland hopping pre? Nature trip ba? Unsa Mao day na. Dili ko pre oy kay sincero ko sa eskwela. kabalo ka pre, ang pag-eskwela useless man na. Sa useless pre. Tanawa kong pamaro ko, mura na ko attorney. Pre, manluod ko si mo kon ba kung di ka mo kuyog ba? Kasapaan mo kung papa pre kung ma-absent ko. Nangurna lab ito dito para maka-eskwela ko. Ay lagi sama papa nimo. Ana man gud na. Niagim gud papa nimo ni ana gud sa una gud. Maluoy man ko nimo pre oy. Sige, kuyog ko. Na wala sa eskwela ning bata ni bugo iyapon. Tara pre. Olay sa koy. Kakapoy. Basig ma-absent pa ko sa kong anak diri. Excited ako makakita sa iyang mga papel nga naitagtulo ka star. Mga 98% to 100% ang grado. Pa, nasa man ka? Nalipong ko nak. Nisaka akong stress. Pa, tara, tindog diya. Sige lang, kadali lang. Kumusta naman yung klase? Okay ra pa, nag-island hopping me. Saan ba lang island hopping ka? Pan pa, pinta kasi ba, katong giingon ako si mo ha. Sige nak. Sunod ay kabala ka. Ako na mo island hopping sa imo ha. Tara.